Mayong hapon, mga binati o minahal kong Matalomnon. Natay good news, natay bagong project nga kuhan. Pareho sa floating restaurant, nga tourism building, diha ibutang lapit sa Pantalan o dito sa kuhan, sa Kanigaw. Yan na po tayo additional sa port nga isumpay siya para makadunggo na ang taga Bohol o taga Cebu. Okay. Hangyo lang na ako ninyo Matalomnon, magkahigaw sa dito kanunay aron makabot na to ang kalambuan sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. At o gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Kuan deron August 11, 2021. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa atong lungsod. Together, we work as one, alang sa kayuhan sa tanan. Okay? Padayon sa paglambo, mahal kong lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Ito ang parang guys. Hangyo lang na ako ng Matalomnon, magkahiyo sa kanunay, aron mas daghantang mabuhat na or ma-implement guys ba. Kaya hindi mo dyan ang magtinabangay guys. Kaya daghantang buhat ba. At o gayong suportahan, balikan ko, at o gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio. Ngayon, bukas at magpakailanman. Okay. Happy Wednesday to all Matalomnon and God bless tanang taga Matalom.